Muhimo og inspeksyon ang Business Permit Office sa Mandaue sa mga negosyo nga nag-operate sa syudad. Kabahin kini sa ilang permit ug kung nakatuman ba sila sa mga lagda. Sa miaging tuig, may mga negosyo nga na-revoke gayud ang permit tungod sa mga kalapasan. Ani ang report ni Nico Sereno. Puno sa mga tao ug nabisi ang buhatan sa Business Permit and Licensing Office sa Mandaue City. Ang tagduma sa mga negosyo nag-asikaso sa ilang permit. Nahuman na ang deadline sa filing ug renewal sa business permits. Ning simanaha, ang mga business owners nag-asikaso sa checklist sa requirements labi na sa mga regulatory agencies aron makumpleto ug ma-release na kini. Nakatala ang syudad og 200 million pesos nga increase sa collection sa business tax karong tuiga. Matud sa BPLO, hatagan pa og higayon ang mga negosyo sa pagproseso sa ilang permits. Hayan musugod na sab sila sa umaabot sa pag-inspeksyon sa mga negosyo kung natuman ba ang mga palisiya ug lagda. Karon gitagaan pa nato opportunity for them to claim and process, but we will be starting at our inspections, especially sa mga namatay criteria, no. Unahan nato ang mga bag-ong negosyo, inspekon gyud na nato, depende sa mga high risk or high impact ng mga businesses. Kahinumduman, sa miaging Oktubre, dunay mga tindahan sa reclamation area sa Mandaue ang nabadlungan kay namaligya og ilimnon sa mga estudyante at tubangan sa usa ka universidad. Tulo kanila gi-revoke na sa BPLO ang permit tungod sa violation. Gihatagan ra sab sila og kahigayunan mag-asikaso balik sa pag-apply apan matud sa BPLO back to zero na sa rekisito. Amo gid silang seryoso ba nga. Tinuod nato kay ang eskwelahan man mismo mo ang apektado. Nya sila man mismo ang kanang concerned ani. Within students ba medyo nimo gitoy og kanang mga balita nga mosul og hubog. We gave them the opportunity to kanang apply for a new permit with all the clearances. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.